Tuig sa paglaom, bulan sa Abri, sumala sa gisulti ni John Paul the Great. The future starts today, not tomorrow. Karong bulan na atong sayran ang mga gilang mga santos sa simbahan. Ang mga santos mao ang matuod nga nilahutay sa pagkamagtotoo sa atong Ginoong Jesucristo. Busa atong sayran ang ilang mga pangalan ug atong himonggiya ang ilang pagkinabuhi. Aron sama unta kanila nga makaambit sa mga gisaad sa atong Ginoong Jesucristo nga kaluwasan. Busa atong sugdan ang pagkasayod sa ilang mga pangalan. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang pagkahandom sa santo sa simbahan nga si Saint Hag of Grenoble nga natawo dito sa Dauphin region of France nga nahimong inila nga Benedictine bishop tungod sa iyang paghago o pagsuporta sa relihiyosong pagkinabuhi. Niadtong 1080 gi-appointed siyang bishop sa Grenoble sa panahon sa panagtapok sa mga clergy dito sa Avignon. Ang Avignon usa ka lugar sa Antioch. Sa iyang pagka-bishop, iyang gihimo ang makahuluganon nga pamaagi sulod sa iyang diocese. Ug sa dihang nagagrabe ang pagsulay, iyang gipili ang temporaryong pagpaubos ug nagkinabuhi siya sa Benedictine nga munghe. Ug si Pope Gregory VII gitawag siya pagbalik sa pagka-bishop sa Grenoble. Ug sa panahon sa iyang pagtrabaho, gisuporta siya ni Saint Bruno, ang founder sa Carthusian Order, sa pagdunit og yuta aron himuan sa Grande Chartreuse Monastery. Ug tungod sa lig-on nga saad niya sa simbahan ug sa relihiyosong pagkinabuhi nga nilihutay nga pamana, gila siyang santos ni Pope Innocent II sa iyang pagkadibuto sa pagpanerbisyo. Saint Hag of Grenoble, iampo mo kayo. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom ni Saint Francis of Paula nga natawo sa Paula, Italy ug nahimong edukado sa Franciscan Friar. Sa natungdaron siya og 15 anyos, iyang gipili ang pagkinabuhi sa pagka-hermit o sundalo ni Kristo. Ug uban sa duha nila kakauban, naghimo sila og minim friars community. Ug nagtukod sila og monasteryo nga nagdibilok sa pagsunod sa pagpakita sa paghinulsol ug mangputli pagkamababsanon ug pagpuasa sa pagkaon sa karne. O si Saint Francis Paula naila tungod sa mga katingalahan niya nga mga nabuhat, gasa sa paghulagway sa Dios ug maayo nga pagpasabot. Niadtong 1474, si Pope Sixtus IV hingpit nga gila si Saint Francis of Paula. Nakauban siya ni San Francis of Assisi nga gamay nga pundok sa misionaryong pagpakatap sa pulong sa Ginoong Jesucristo. Sa katapusan ni puyo si Saint Francis of Paula sa Plessis Monastery sa France nga gipatukod ni Charles VIII nga anak sa hari nga si King Louis XI sa France. Ug namatay si Saint Francis of Paula niadtong April 2 ug ila siyang santo sa simbahan niadtong 1519. Busa atong sagpiton si Saint Francis of Paula sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga makabaton unta kita sa samang hiyas sa iyang pagpangalagad aron kahimutan usab kita sa Dios ug mayapil nga gila nga katawhan sa Dios. Saint Francis of Paula, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom ni Saint Richard of Whites. Ug gitawag pud siya og Richard of Chichester nga natawo sa Worcestershire, England nga nailos sa bata pa nga pangidaron sa iyang kinabuhi. Nisulod siya sa pag-eskwela sa Oxford University ubo sa pagtabang ni Robert Frostesty ug nahigala siya ni Edmund Rich. Si Saint Richard of Whites gihuman niya ang doctorate in canon law sa University of Bologna ug pagkahuman sa iyang pag-eskwela nialagad siya sa Chancellor at Oxford ug klase siya ni Archbishop Edmund Rich of Canterbury. Ug sa wala na si Archbishop Edmund Rich, si Saint Richard of Whites giordinahan ngadtong 1243 ug gihimo siyang Chancellor ngadto sa Boniface of Savoy alang sa pagkabag-ong asobispo sa Canterbury. Ug si Saint Richard of Whites iyang gihimong makahuluganon ang iyang pag-alagad sulod sa iyang diocese nga nagpakita og disiplina sa mga kaparian ug pag-alalay sa mga nanginahanglan. Kung nato pamalandungan ang kinabuhi ni Saint Richard of Whites nga sayo na ilo sa ginikanan, naghulagway kini nga dili day babag ang kakabus ang ginikanan aron magwalampuson sa pagpangalagad ug pwede mahimong inila ug tinahod sa katlingban ug ang pinakamayungdanon lang nga buhat mao ang pagkamaligdong sa pagpaningkamot sa pagsunod sa mga gitudlo sa Ginoong Jesucristo kay siya ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Saint Richard of Whites, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom ni Saint Isidore of Seville nga tawo niadtong 6th century sa Espanya nga inila nga pamilya sa pagkasantos. Ang iyang mga igsuon nga si Linder Fulgentius o Sister Florentina mga gilang mga santos. Si Linder nga kamagulangan o obispo, gistrikto siya pagdisiplina may tungod sa pagpasensya ug tungod sa kastrikto nagihimo sa iyang igsuon nga obispo ug tungod sa ka-istrikto nagihimo sa iyang igsuon nga obispo kaniya maumilaya siya ug nagpahilayo sa iyang igsuon nga obispo apan iyang nakita kung unsay may tabo sa bato nga mahilayo sa tubig nga nagtudlo kaniya sa kahalangdon sa pagpursige aron malampos sa pag-eskwela. Si Saint Isidore of Seville nagdako diha sa kaligdong ug kalig-on ug usa siya sa Espanya nga nahimong pinakamagkahuluganon nga magtutudlo alang sa maayong pag-eskwela sa seminaryo ug kaliwala sa mga daghan niya nga nabuhat.
nga nahimong bagita nga encyclopedia, etymologist nga nagpabilin nga nagbarug sa balaan nga kasaysayan. Sa laing bahin iyang giutro pagpaila ang mga gitudlo ni Aristol dito sa Europa. Og sulod sa 37 ka tuig, si Saint Isidore nagalagad nga usa ka obispo sa Sibil nga nagiya sa paghapsay o pagpalambo nga mahimong epektibo ang simbahan alang sa pagtabang sa mga nahisalaag nga mahiyo sa pagbalik sa Dios. Ug aron kita kahimutan sa Dios, nagantihan sa grasya sa kaluwasan. Saint Isidore of Sibil, iyampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang pagsaulog sa kapistahan ni San Vicente Ferrer nga natawo niadtong January 23 sa Valencia, Spain, nga gipasidunggan nga patron nga santos sa magtutukod kay ang iyang nahimo mao ang paglig-on sa simbahan sa dihang niapil sa Dominican Order niadtong 1374 ug nahimong tinahod nga magtutudlo, misyonaryo ug magkatambag. Si San Vicente Ferrer giuperan sa simbahan nga himuon siyang kardinal ug gipili niya nga magtuko sa misyonaryong buhat sa paghago sa pagsangyaw sa tapok sa Spain, France, Italy, Germany, Flanders, England, Scotland, and Ireland. Kung nakahimo kini sa daghan nga nakabig nga mahibalik sa matuod ni simbahan, pinaagi sa mga milagro o katingalahan niyang mga nabuhat. Ug ato makita nga ang larawan ni San Vicente Ferrer, aduna siya mga pako. Kaya ang pagkinabuhi ni San Vicente Ferrer sa kalibutan, sama siya sa anghel nga kamaong lupad sa pagtabok sa mga lugar nga iyang nagtuon aron sa pagtabang sa mga masakiton, mga kabus o mga nanginahanglan. Usa karong adlaw atong handumon si San Vicente Ferrer sa pagsampit kaniya alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga unta kita kaluyan sa Dios nga piliun nga makabaton og mga hiyas alang sa pagtabang sa pagbago sa kaugalingon nga kahimut-anon ta kita sa Dios ug mahiyapil sa panon sa mga santos nga nahimong lumulupyo sa gingharian sa Dios sa langit. San Vicente Ferrer, iampo mo kayo. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa gilang na santos sa simbahan nga si Saint William of Esquelso nga natawo niadtong 1125 sa Saint Germain, France. Ug nagalagad nga magabalaod sa simbahan sa Saint Genevieve dito sa Paris. Ubos sa pagkainila ni Abbot Sager. Niadtong 1170, ang obispo sa Roskilde gipadala si Saint William ngadto sa Denmark aron pagtarong sa pamalaod sa Esquelso. Ug sobra sa 30 ka tuig si Saint William of Esquelso hinungod niya ang pagpanindot sa komunidad sa Esquelso ug nagpakita kaayuhan sa daghan nga komunidad dito sa Denmark. Ug nakahimo po siya og may hinungdanon nga papel sa pagtukod og kumbento sa Santo Tomas dito sa Zealand. Si Saint William of Esquelso ang iyang saad nga nahimo mao ang relihiyosong pag-ayo o pagtukod og mga komunidad sa pag-alagad sa simbahan. Mao ang iyang gitutukan sa iyang misyon dito sa Denmark. Busa karong adlaw atong sampiton si Saint William of Esquelso alang sa pagpakitabang sa paghangyo sa Dios nga makabaton ta kita og grasya sa paglahutay nga taliwala sa mga kakulangan, kahuyangan ug sa mga pagsulay sa kinabuhi. Makalatas unta kita sa mga kalisdanan ug malig-on nga mahiyapil unta kita sa panon sa mga gilang mga santos o lumulupyo sa gingharian sa Dios sa langit. Saint William of Esquelso, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw atong handumon ang gilang patron saint of educator sa simbahan nga si Saint John Baptiste de la Salle nga tawo niadtong 1651 sa Reims, France, diha sa adunahan nga pamilya. Ug sa edad niya 11 anyos, iyang gibati ang lingkod nga tawag kaniya sa pagkapari. Ug naordinahan si Saint John Baptiste de la Salle sa pagkapari sa edad nga 26 anyos. Ug sa dihang nakabot nga ni Saint John Baptiste de la Salle ang pagkamaayo sa pagilang mahitungod sa Dios. Iyang gipahinungod ang iyang kinabuhi sa natad sa pagpalambo sa kahibalo. Ug iyang gitan-aw ang pagbansay sa mga magtutudlo ug ang kalangdon sa paghatag og kahibalo sa mga kabus. Si Saint John Baptiste de la Salle nagtukod og eskwelahan sa mga kalalakihan alang sa pag-eskwela sa pagbaton sa kahibalo sa mga gitudlo ug pagsunod sa Ginoong Jesucristo. Ug sa iyang mga mayong mga diskarte nga makita alang sa pagkabaton og kahibalo nga nagdapig sa pagpalambo sa kayuhan sa lugar ug sa simbahan. Ug bisan pa sa mga pagsulay iyang napabilin nga napabarog ang unang training center sa mga magtutudlo didto sa Reims, France niadtong 1685. Ug sa dili matarong niya mga saad sa pagpalambo alang sa pagsunod sa Ginoong Jesucristo gipasidunggan og ila siyang santos sa simbahan. Ug sa karong adlaw atong sampiton si Saint John Baptiste de la Salle sa pagpakitabang sa pag-ampo. Mao ta kita kaluyan sa Dios ug makabaton og hiyas sa paglahutay nga makabalikod ta kita sa ingarian sa Dios sa langit. Saint John Baptiste de la Salle, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa gilang nga santo sa simbahan nga si Saint Julie Villard nga magdadasig nga Prince nga Madre ug inila sa pagpahinungod sa pag-eskwela ug dili matarog nga pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo. Ug sa nangedad siya og 16 anyos, siya nagtudlo alang sa pagtabang sa iyang pamilya ug ang tataw niyang gitinguha mao ang relihiyosong pagbansay. Ug sa wala damha ang makasubong nga aksidente sa iyang pagbiya kay siya na paralyze og 22 ka tuig apan ang iyang pagtuo sa Ginoong Jesucristo wala manuya. Ug sa panahon sa French Revolution, si Saint Julie Villard iyang giablihan ang iyang panimalay aron makapuyo ang loyal nga kaparian nga naghimo kaniya og delikado.
Si Saint Julie Villar gipadamgo nga patukuron sa eskwelahan alang sa mga kabatanunan nga babae nga mag-focus sa pagtudlo sa pagkamagtutuo sa atong Ginoong Jesucristo. Ug ang pananawon nga nahimo mao ang pagkatukot sa Notre Dame de Namur. Niadtong 1804 si Saint Julie Villar milagrosong naayo ug nakalakaw pagbalik sa duha ka dekada nga pagka-paralyze. Ug niadtong 1805 kauban sa tulo niya ka kauban ihimo siyang Mother General sa congregation. Ug bisan nagpunhod na ang iyang panglawas padayon siyang nagtabang ug nag-alagad sa mga kinahanglan ug sa pagtabang sa mga biktima sa gubat. Busa atong sampiton si Saint Julie Villar sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Naunta ang mga babaeng kabatanunan may sulod sa relihiyosong pagkat-on o ang pagkamagtutuo sa atong Ginoong Jesucristo. Saint Julie Villar, iampo mo kami. May madlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom ni Saint Waltrudis nagila sa simbahan ng mga pamilya sa mga santos. Kaya ang iyang mga gilikanan, mga santos na si Saint Walbert ug Saint Bertilia ug ang nagsuon si Saint Antigonus o Mobilius. Naminyo siya ni Saint Vincent Madagarius ug adunay upat kaanak nga santos na si Saint Landericus, Saint Madalberta, Saint Adeltrudis ug Saint Ditiling. Silang tanan ilang gigagos ang espirituhanong kabilin o ang pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo. Ang mga pamaagi nga kahigayunan sa ilang kinabuhi nahitabo niadtong 643 sa dihang isulod ang iyang bana sa pagkareliyoso o ang pagkamay ng puon nga pagkinabuhi dito sa monasteryo o Hautmont sa France. Ug sa dili matarong nga pagtuo niya sa Ginoong Jesucristo si Saint Waltrudis iyang gipahinghamon ang iyang kinabuhi sa pagkamay ng puon o ang pagkareliyosong panaw sa iyang kinabuhi. Nagtukod siya og kumbento sa Chapulio ug dito iyang gipalawman o gipalambo nga lagsig ang iyang pagkamagtuo sa Ginoong Jesucristo. Si Saint Waltrudis gihandom tungod sa iyang laom nga pagka-Dios nun. Pagpahinungod ngadto sa iyang pamilya, pagtuo og importante nga pamaagi sa paghimo og mulungtad nga komunidad. Ang iyang kabilin nagbarug nga gamhanan nga panag-ingnan alang sa paglahutay nga mo'y epekto sa pagkinabuhi sa pag-alagad o pagkareliyoso. Busa ato sa piton si Saint Waltrudis natabangan ta sa pag-ampo nga makabatunta kita og hiyas alang sa paglahutay kauban ng atong pamilya nga sama kanila. Mahiapil usab unta kita sa panon sa mga kilang mga santos. Saint Waltrudis, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan. Karong adlaw ang pag-ando sa gilang sa simbahan nga santos na si Saint Michael de Santis nga natawo niadtong 1591 sa Catalonia, Spain. Gikan sa batang mga pagidaro nagabaton og laom nga pagdasig ni Saint Francis of Assisi. Pagbati nga ligton sa tawag kaniya sa relihiyosong kinabuhi o ang pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo. Niadtong 1603 si Saint Michael de Santis niapil sa Trinitarian Friars sa Barcelona kung isahan sa relihiyosong pagkinabuhi pag-uman niya sa pagkatuig dito sa Saint Lambert Monastery sa Saragossa. Iyang giamas ang iyang pag-eskwela dito sa Madrid, sa Seville ug Salamanca. Kadagayan naordinahan siya sa pagpapari. Si Saint Michael de Santis nagalagad na superior sa balay sa Valladolid. Kung dako ang pagkahol kaniya sa kaubanan niyang friars tungod sa iyang pagkamaluluyon kung nagpagkita at maayong kaagi panahon sa iyang pagmisa. Ila siya nga Santos Lipo Pius IX tungod sa kaputli, paginulsol o dili matarong nga pagigugma niya sa Ginoong Jesucristo. Kung sa karong adlaw atong sampiton si Saint Michael de Santis alang sa pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga makapatunong ta kita og sama nga hiyas aron mahiapil kita sa panahon sa mga santos. Saint Michael de Santis, iampo ko. Mayong adlaw sa tanan. Karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog sa simbahan sa usa ka martir nga si Saint Antipas tungod sa pagkalig-on sa iyang pagtuo nga nagsunod ni Saint John the Apostle. Si Saint John the Apostle ang tawag kaniyang Antipas sa iyang pagpasiugda sa dili matarog nga saad sa iyang pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo. Tradisyon nagpabili nga nagila ni Saint Antipas nga obispo sa Pergamum. Bisan sa pagkawala sa mga lig-on nga records ang iyang pagpahinungod og impluwensya diha sa sayong pa nga pundok sa pagkamagtutuo Ginoong Jesucristo siya gila o gitahod. Si Saint Antipas nagatubang sa bangis nga pagpatay. Gisulog siya nga buhi tungod sa iyang wala pagbiya sa pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo. Ang iyang grabe nga pag-antos nagbarog na gamhanang panag-ingnan sa iyang debosyon o kaisog sa pagkatubang. Ang iyang ngalan isgutan kausa lamang diha sa Book of Revelation. Ug mao kini ang mubo nga pagmatuod nga nagtabang ipadayon ang kabilin nga buhi sa pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo. Busa karong adlaw atong sampiton si Saint Antipas sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga makabaton unta kita sama sa iyang mga hiyas sa kalibot o kaisog sa pagbarog sa atong pagigugma o pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo aron makadawat sa ganti sa kaluwasan. Saint Antipas, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan. Karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni Pope Saint Julius ang maunungon nga pangulo sa pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo sa unang panahon nga natawo sa Rositicos nga usa ka Romano nahimo nga Santo Papa niadtong February 6, 337 nga nagsunod ni Pope Saint Mark. Ang iyang punto nagatubang sa pagkasumpaki sa mga dili magtutuo sa Ginoong Jesucristo o wala mo ila sa Holy Trinity na nagpakatao ang Ginoong Jesucristo nga usa ka Dios ug mo'y dako nga panaglalis kung kinsa gayud ang himuon nga obispo sa Alexandria. Ang pasalikpay mibangon niadtong si Eusebius of Nicomedia misupak
sa pagbalik ni Athanasius ngadto sa bishopric o si Saint Pope Julius mibarog nga malig-on nga gipabalik si Athanasius sa pagmatuod nga siya angayan sa posisyon ug ang desisyon gisuportahan sa konseho sa Sardica nga gipanguluhan nilang Constance o Constantius niadtong 342 hangtod 343. Lapas sa iyang papel sa theological nga diskusyon si Pope Saint Julius nakapatukod og daghan nga basilika ug simbahan. Ang dili matarog nga pagpahinungod niya sa simbahan ug sa iyang pagpangulo sa panahon sa doktrinal nga panagbangi gihandom gitahod siya sa mga magtutuo sa Ginoong Kristo. Usa karong adlaw atong sampiton si Pope Saint Julius sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga tabangan kita ug magpabiling kanunay ang kalinaw bisan sa mga diskusyon sa panagbangi alang sa pag-angkon sa kabilin o teritoryo. Pope Saint Julius, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog sa simbahan sa ika-74 nga Santo Papa tungod ni San Pedro nga si Pope Saint Martin I nga gipili nga Santo Papa niadtong 649 ug gipasidunggan siya tungod sa lig-on nga pagpanalipod sa otoridad sa simbahan ang ulagway sa iyang pagpanudlo. O si Pope Saint Martin I nibarog siya sa mga nisupak nga erehes nga Dios lamang si Jesus ug wala magpakatao. O si Pope Saint Martin I nagtukod og konseho nga nagpamatuod nga si Jesus nahimong tawo nga usa ka Dios. Ug kini nga hinungdan nga nagmando ang emperor sa pagpadala og kasundaluhan aron sa pagdakop sa nasakit nga Santo Papa gikan sa Lateran Basilica gibalhin sa Constantinople. Og didto si Pope Saint Martin I nagatubang sa pagbayad sa pasangin nga siya nagbudhi ug dili siya makadepensa sa iyang kagalingon. Gipriso si Pope Saint Martin I sa mabangis nga pagkabutang sulod sa unong kabulan nga naganto sa pagkabunog, walay pagkaon ug walay paghugas o pagkaligo. Sa kadugayan si Pope Saint Martin I gibalhin siya sa Crimea ug didto gidugay sa pagpaantos sa mapintas nga klima ug wala uli og mga tao ug walay gitugutan nga matabang kaniya. Ug sa kadugayan namatay siya niadtong 656 nga nahimong martir tungod sa dili matarog nga pagpahinungod niya sa kamatuoran o pagtuo sa Ginoong Kristo nga siya Dios nga nagpakatao. Usa karong adlaw atong sampiton si Pope Saint Martin I alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga unta mahimo nga pakuslanon ang atong buhat ug kahimutan kita sa Dios aron mayapil kita sa panon sa mga santos. Pope Saint Martin I, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa gitahod nga patron sa mga nag-antos sa mga sakit nga si Saint Lidwine nga natawo sa Hulan. Ang iyang kinabuhi nakaangkon og laom nga epekto sa grabe nga aksidente sa nag-edad siya og 15 anyos sa ice skating. Nabuak ang iyang rib mao hinungdan sa iyang panglawas nga dili siya makabarog sa paglakaw. Sa tibuok niya nga kinabuhi iyang giatubang ang makanunayon nga kasakit ug ang sakit-sakit apil na ang labad sa ulo, nilanat, paralyzed ug mga pangus. Bisan pa man sa pagsulay, si Saint Lidwine iyang gipakita nga iyang pag-antos kabahin sa plano sa Dios. Iyang gipahinungod ang mga kasakitan sa pagtubos sa katawhan nga makasasala. Ang lawom nga pagtuo sa Ginoong Kristo ug pagkakita niya sa langit ug ang pakikiatubang niya sa Ginoong Kristo mao ang nagdasig sa kadaghanan. Ug tungod sa dili matarog niya nga pagdebosyon sa Ginoong Kristo ug ang iyang pagka-Diosnon mao ang nagdasig ni Pope Leo nga ilhon siya nga santos niadtong 1890. Busa karong adlaw atong sampiton si Saint Lidwine sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga makabatununta kita sa kinaiya sa pagka-Diosnon aron matipon kita sa panon sa mga santos. Saint Lidwine, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog sa gila nga santos niadtong 5th century nga si Saint Paternus. Si Saint Paternus iyang gigakos ang kinabuhi sa kaminaw sa pag-inusara alang sa pagka magtutuo sa atong Ginoong Kristo o sa kinabuhing relihiyoso. Ang iyang lawom nga pagtuo nagdasig sa pagtukod og monasteryo didto sa simbahan sa Paternus. Sa kadugayan gihimo siyang obispo nga nagalagad sa mga magtutuo sa Ginoong Kristo sa iyang komunidad. Si Saint Paternus nagsaulog sa gamhanan niyang pagpamulong ug nagpakita sa Kristohanong mga buhat, kinaiya ug pagkamangingatagon, pagkamapabsanon nga walay pagakapoy nga pagtabang sa bisan kinsang mga nanginahanglan. Busa karong adlaw atong sampiton si Saint Paternus sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga unta makabaton kita og hiyas sa pagkamapaubsanon, pagkamatinabangon sa bisan kinsa nga mga nanginahanglan. Aron pohon mahiuban kita sa panon sa mga giilang mga santos sa simbahan. Saint Paternus, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog sa nahimong balaan sa simbahan ug ilang santos nga si Saint Bernadette Soberus nga natawo niadtong January 7, 1844 sa Lourdes, France. Diha sa mabugsanon ug kabus nga pamilya.
Sa nag-edad og 14 anyos, niadtong February 11, 1854, nakasinati si Saint Bernadette Soubirous sa unang pagkakita sulod sa 18 ka higayon nga pagpakita ni Mama Mary kaniya ug nagsugo kaniya sa pag-inom sa tubig nga tubod sa gruto nga sa kadugayan giila nga makaayo kini sa mga sakit. Ug si Mama Mary nagsugo ni Saint Bernadette sa pagpahimo og simbahan sa maong dapit ug kini nga sanctuary nga ang Our Lady of Lourdes nagbansiwag sa relihiyosong panaw nining dapita. Si Saint Bernadette niapil sa mga madre sa Sister of Charity sa Neighbors nga nagpahinungod sa iyang kinabuhi sa pagalagad pagkamawabsanon og lawom nga pagtuo. Ilaw pasidunggan siya nga balaan o santos ni Pope Pius XI niadtong 1933. Busa karong adlaw atong sampiton si Saint Bernadette Soubirous alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga makabaton unta kita og sama sa iyang puti nga kasing-kasing aron kahimutan unta kita sa Dios ug kanunay nga andam nga mayapil sa mga gilang nga santos o matuod nga magtutuo sa Ginoong Hesukristo. Saint Bernadette Soubirous, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw ang mga paghandom ni Saint Anasitos nga Syrian gikan sa Inisa ug nahimong pope niadtong 155 AD. Siya ang ika-11 nga Santo Papa guna di San Pedro. Si Saint Anasitos gila tungod sa iyang gid-on nga pagkarugbatok sa mga erehis nga pundok nga Marcionism ug Gnosticism. Ang Marcionism mao ang pundok nga gitukod ni Marcion of Sinope adtong 144 AD nga nag-reject sa Old Testament ug nagsugyot ng Dios nagulagway sa duha ka Dios, dautan ug matarong. Ug ang Gnosticism mao ang pundok nga nagpakita og kinaugalingon nga espirituhanon nga kahibalo alang sa pamaagi sa kaluwasan ug gitukod sa emperor. Si Pope Saint Anisitos naguban sa grabing lantugi niining mga punduka nga may tungod sa pagmatuod sa insakto nga pitsa nga may tungod sa pagmatuod sa insakto nga pitsa sa pagsaulog sa adlaw sa pagbanhaw sa Ginoong Hesukristo. Ang ilang pagsukak nagpakita og nagkalain nga pagbansay sa eastern ug western nga pundok sa magtutuo sa Ginoong Hesukristo. Ang mga paghago ni Pope Saint Anisitos nagiya sa unang mga magtutuo sa Ginoong Hesukristo sa panaglalis alang sa pag-ila sa Dios ug nahimong mahinungdanon nga kabilin. Usa karong adlaw atong handumon og sampiton si Pope Saint Anisitos alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Unta ang mga lantugi tungod sa mga sayop nga baruganan ug pagtuo nga magpabilin unta sa atong kasing-kasing ang respeto, gugma ug mahayagan sa matuoran ang anaa sa sayop nga mga pagtulunan aron maibalik sila sa matuod nga balay sa Dios sa kalibutan. Pope Saint Anisitos, iampo kami. Mayong adlaw sa tanan karong adlaw ila sa simbahan nga Black Saturday. Ang simbahan nagpabilin sa kahilo ug gitawag kita sa paghandom pagapil uban sa balaan nga inahan ang Birhen Maria nga nagpaabot sa pagsubang sa bag-ong adlaw. Karong adlaw ang Ginoong Hesukristo gihandom nga naa pa siya sa lubnganan ang iyang lawas apan ang balaan nga espiritu niadto sa purgatorio ug nagpalingkawas sa mga kalag nga nabilanggo nga mabasa sa 1 Pedro 3:19 hangtod 20. Ang paghandom sa panghitabo karong adlaw mao ang paghahin og panahon uban sa balaan nga inahan. Ang mayong adlaw sa tanan, karong adlaw giilang Good Friday sa simbahan. Kay karong adlaw gisaulog ang paghandom sa kamatayon sa Ginoong Hesukristo aron matagan og kahigayunan nga makabalik ang tao sa gingharian sa Dios sa langit. Usa karong adlaw atong pamalandungan ang panghitabo sa Ginoong Hesukristo sa niaging panahon nga tungod sa dakong gugmas ug kaluoy sa Dios sa tao iyang giantos ang tanang kasakitan, mga pagbiay-biay ug hangtod sa kamatayon. Ipakita sa Ginoong Hesukristo ang pagpasaylo sa mga makasasala, ang pagpangita sa mga nangawala aron may apil sa panon ngayang giila nga magtutuo niyang katawhan. Ug karong adlaw mao ang paghandom ni Saint Apollonius the Apologist nga nahimong martir tungod sa dili matarog nga pagbarog alang sa pagkamagtutuo sa Ginoong Hesukristo ug pagpanalipod niya sa mga magtutuo sa Ginoong Hesukristo. Usa karong adlaw atong sampiton si Saint Apollonius the Apologist alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Maunta magabaton-ud usab unta kita ug kalig-on alang sa paghigugma sa Dios ug pagkamagtuo sa Ginoong Hesukristo aron mayapil unta kita sa panon sa mga santos o matuod nga magtutuo sa Ginoong Hesukristo. Saint Apollonius the Apologist, iampo mo kami. Maria nga mao ang mapuslanon nga pamaagi alang sa pag-andam o pagsugod sa kapatuhan. Kay ang nahiunang mga santos na kinabuhi sila sa pagkamay ng puon gamit ang mga pag-ampo nga gitudlo sa simbahan ug nilihutay sa pagtuman sa mga sakramento. Ug karong adlaw mao ang paghandom sa gibalaan sa simbahan tungod sa pagtuman o pagsunod sa gitudlo sa Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa simbahan na si Saint Alphege nga tawo niadtong 953 batan-on pa lang isunod sa pagkareliyoso nga pagkinabuhi. Usa mga kabatanunan karong adlaw gidasi kita diha sa pagsampit kanunay sa Birhen Maria ang balaan natong inahan ug sa pagpakitabang sa pag-ampo nga mahiyapil unta kita sa mga santos o matuod nga magtutuo sa Ginoong Hesukristo. Kay karong adlaw nagpakita nga ang kamatayon sigurado apan ang kaluwasan delikado kung dili kita mahiyapil sa mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo.
Malipayong Pasko sa tanan. Kay karong adlaw mao ang paghandom sa pagsaulog sa Pasko sa pagabanhaw sa Ginoong Jesucristo nga gikan siya gipaantos, gidagmalan, gipurong-purungan sa purong-purong nga tunokon, gilansang sa krus hangtod siya namatay o gilubong. Ug karong adlaw mao ang paghandom sa Pasko sa pagabanhaw nga gibuntog sa Dios ang kamatayon tungod sa iyahang pagabanhaw. Ug natuman na sa Dios ang iyang gitinguha nga kaluwasan sa tao tungod sa iyang dako nga kaluoy ug gugma. Busa karong adlaw atong pagaisipon nga kita gibag-o na sa Dios ug ipapas na niya ang atong mga sala ug giapil na ni Kristo sa iyang lubong ang karaan natong pagkatao ug giuban na niya kita sa iyang pagkabanhaw aron mabatunan nato ang paglaom sa pagpaninguha nga makapuyo pagbalik sa gingharian sa Dios sa langit. Nga himuon usab natong panag-ingnan ang gilang santos karong adlaw nga si Saint Marian nga tungod sa laom niya nga pagtuo ug pagsunod sa Ginoong Jesucristo gipasidunggan og giila siyang santos simbahan. Saint Marian, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidog sa gilang santos sa simbahan nga si Saint Anselm, usa ka arsobispo sa Canterbury niadtong 1033 hangtod 1109 nga natawo sa halangdon nga pamilya ug nangandoy sa pagpursigi sa nga mosulod sa monasteryo sa bata pa ang pangidaron apan ang iyang amahan supak sa iyang plano. Si Saint Anselm adunay laom nga pagkarelihiyoso sukad sa iyang pagkabata ug nahimo siyang munghi sa biisi sa nagedad siya og 27 anyos. Ang iyang pagkamahait nga pagkautukan ug pagkamaluluyon nga pangulo sa iyang panguluhan nahimo niya kaniadto ug ang iyang pagkapari. Siya nagsulat sa mga importanteng mga trabaho sama sa monologium and proslogium nga nagsusi sa pagkaanaa ug sa kinaiya sa Dios sa pagpasundayag sa iyang pagka-eksperto sa metaphysics. Si Saint Anselm nagtukod sa lig-on nga relasyon uban ang mga halangdon nga Ingles ug mga kaparian. Ug namatay na si Lanfranc niadtong 1093 siya gidasig nga mahimong arsobispo sa Canterbury. Ug sa panahon nga siya na ang arsobispo nagkasumpaki sila sa hari nga si William Rufus alang sa katungod sa simbahan o paghatag sa titulo nga pangluhan ni Saint Anselm temporaryong pagngilin sa Roma ug si Saint Anselm lig-on nga nagdepensa sa simbahan nga gawaslon ug sa kayuhan sa mga kabus nagsukol sa hari nga nagsulay sa pagkontrol sa kabtangan sa simbahan. Busa atong sa pitong karon si Saint Anselm alang sa pagpakitabang sa pag-ampo nga masama kaniya mahigapil sa kanon sa mga santos. Saint Anselm, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog sa simbahan sa gila nga martir nga santos nga si Saint Abdisus nga usa ka paring Katoliko sa komunidad sa Persia sa panahon ni King Shapur II sa iyang paghari. Nitong panahon na grabe ang pagpanglutos ug si Saint Abdisus o kaubanan may sugon nga matubang sa pagsakit hangtod sa ilang kamatayon tungod sa pagkamagtuto sa atong Ginoong Jesucristo. Si Saint Abdisus o mga kaubanan may barog nga gamhanan sa kasabutan alang sa pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo diha sa pagkatubang sa walay hunong nga pagpanglutos. Busa atong himuong panag-ingnan ang kinabuhi sa mga nasantos sa pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo nga dili ta mahadlok sa pagkatubang sa kamatayon tungod sa pagsunod o paghigugma nato sa Ginoong Jesucristo. Kay dili kita iya sa kalibutan ug ang pagbiya sa kalibutan sigurado apan ang delikado kung ikaw mobiya sa kalibutan nga dili ka magtutuo sa Ginoong Jesucristo nga nagsaad sa pagluwas o pagbanhaw sa mga minatay na iyang matuod nga magtutuo. Busa moduol sa simbahan sa kanunay aron sa pagpangandam kita makalahutay. Saint Abdisus, iampo. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint George nga namatay niadtong April 23, 303 AD. Nanak ni Gerontius, usa ka opisyal sa Romanong military. Ug si Pope Gelasius gila si Saint George nga tinahod nga santos ug ang iyang pangalan gipasidunggan tungod sa iyang mga buhat nga para sa Dios. Niadtong February 24, 303 AD, ang Diocletian ni pagawas og mando sa pagpadakop sa mga magtutuo sa Ginoong Jesucristo aron ihalad nga sakripisyo sa Romanong Diyos-Diyosan. Apan si Saint George mibarog nga malig-on sa iyang pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo ug isupak niya ang kagustuhan sa emperor. Ug si Saint George gitortured sa mabangis nga pagpaantos. Apan bisan sa grabing pagsakripisyo o pagpaantos kaniya, siya nagpabilin nga malig-on sa pagpahinungod sa simbahan o sa pagkamagtutuo sa Ginoong Jesucristo. Busa karong adlaw atong handumon og sampiton si Saint George alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga malig-on usab unta ang atong pagkamagtutuo o pagigugma sa Ginoong Jesucristo nga makalahutay unta kita hangtod sa pinakatapusang yugto sa panahon nato dinhi sa kalibutan o may apil unta kitang tanan sa mga giilang mga santos. Saint George, iampo mo kami.
Mayong adlaw sa tanan. Karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Fidelis of Sigmaringen nga natawo ngadtong 1577 sa Germany nga usa ka lawyer ug walay pagkakapoy sa pagtrabaho alang sa pagtabang sa mga kabus. Niadtong 1612 nibiya siya sa iyang trabaho aron mahimong relihiyoso o munghi. Nagalagad siyang madasigon sa misyonaryo dito sa Grison, Switzerland ug nagdala sa pagkaepektibo sa iyang trabaho nga napamaluhan sa mga lumulupyo nga protestante nga siya naniid para sa Austrian Emperor. Kining walay basihan nga pagpasangil kaniya mo'y nagdala sa iyang pagkamartir niadtong gipatay siya sa sulod sa simbahan sa Siwis. Si Saint Fidelis adunay dili matarog nga pagkamagtuo sa Ginoong Jesucristo ug pagpahingod niya sa pagpakatap sa Kristyanismo nga gipasidunggan siya ni Pope Benedict XIV nga nagila kaniya sa pagkasantos. Usa atong sa piton ug handumon si Saint Fidelis karong adlaw alang sa pagpakitabang sa pagampo ngadto sa Dios. Ug makabaton usab unta kita sa pagkamalig-on ug pagbarog sa kamatuoran alang sa pagsunod ug pagigugma nato sa Ginoong Jesucristo ug pagpakatap sa iyang kasubuan aron ang mga nahisalaag mahibalik sa mga kamot sa Dios ug makaangkon sa kaluwasan. Saint Fidelis of Sigmaringen, iampo kami. Mayong adlaw sa tanan. Karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Fidelis of Sigmaringen nga natawo niadtong 1577 sa Germany nga usa ka lawyer ug walay pagkakapoy sa pagtrabaho alang sa pagtabang sa mga kabus. Niadtong 1612 nibiya siya sa iyang trabaho aron mahimong relihiyoso o musulod sa Franciscan nga monghe. Nagalagad siyang madasigon sa misyonaryo didto sa Grison, Switzerland ug nagdala sa pagka-epektibo sa iyang trabaho sa napangaluhan sa mga protestante ug gipasangilan siya nga naniid para sa Austrian Emperor. Kining walay basihan nga pagpasangil kaniya mao'y nagdala sa iyang pagkamartir niadtong ipatay siya sulod sa simbahan sa Siwis. Si Saint Fidelis adunay dili matarog nga pagkamagtotoo sa Ginoong Jesucristo ug pagpahingod niya alang sa pagpakatap sa Kristyanismo nga gipasidunggan siya ni Pope Benedict XIV nga nagila kaniya sa pagkasantos. Usa karong adlaw atong sampiton ug handumon si Saint Fidelis alang sa pagpakitabang ug pag-ampo ngadto sa Dios nga makabaton usab unta kita sa pagkamalig-on ug pagbarog sa kamatuoran alang sa pagsunod ug pagigugma nato sa Ginoong Jesucristo ug pagpakatap sa iyang kasuguan aron ang mga nahisalaag mahibalik sa mga kamot sa Dios ug makaangkon sa kaluwasan. Saint Fidelis of Sigmaringen, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan. Karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog sa ikaduhang manunulat sa Ebanghelyo nga mabasa sa Biblia sa Bagong Kasabutan o New Testament nga si Saint Mark. Si Saint Mark ang anak ni Mary of Jerusalem nga ang ilang panimalay mao ang abutanan sa mga apostoles ug igagaw siya ni Saint Barnabas. Si Saint Mark miapil ni Saint Paul ug ni Saint Barnabas sa ilang unang misyon nga pagbiyahe apan ibalik siya sa Jerusalem. Si Saint Mark gila nga suod ni San Pedro ug ang iyang ebanghelyo gisulat niadtong 60 hangtod 70 AD na ang iyang pagtuo nagbase sa gitudlo ni San Pedro. Gila si Saint Mark na unang obispo sa Alexandria nga mao'y gituhuan nga nagtukod sa simbahan sa wala pa siya patya. Sa kadugayan ang iyang lubong gibalhin ngadto sa Venice, Italy ug karon gitawag na Saint Mark Cathedral. Ang simbolo ni Saint Mark mao ang leon na adunay mga pako. Kaya ang mga pako gisimbolo sa pagkaebanghelista ug siya ang patron saint sa Venice. Busa karong adlaw atong sampiton ug handumon si Saint Mark alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios kay sila nga mga gila nga mga santos tumatuod nga magtotoo sa Ginoong Jesucristo. Anaa naman sila kauban sa gingharian sa Ginoong Jesucristo sa langit, ang nabanhaw nga tao nga usa ka Dios. Saint Mark, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan. Karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog sa ikatulo nga Santo Papa sa simbahan nga si Pope Saint Anacletus o gilaw sa pangalan nga si Pope Saint Titus. Ug nagsugod ang iyang pagkasanto Papa niadtong 80 AD ug nahuman kini sa 92 AD. Nga siya ang nagsunod ni Pope Saint Linus, ang ikaduha nga pope nga nagsugod ang pagkasanto Papa niadtong 68 AD hangtod 80 AD. Kay si San Pedro ang unang Santo Papa sa simbahan nga nagsugod kini niadtong 30 AD. Sumala sa nakasulat sa Mateo 16:18-19 ang panahon sa paghatag sa otoridad sa Ginoong Jesucristo alang sa pagtumala sa iyang gitukod na iglesia o simbahan. Ang mga Santo Papa ang mga gitahod na pinakapangulo sa simbahan nga gitukod mismo sa Ginoong Jesucristo tibuok kalibutan. Ang ika-266 Pope na si Pope Francis gihaya pa pagkakaroon. Ug ang simbahan magpili na usab ug ika-267 nga Pope aron mahimong pinakapangulo sa simbahan tibuok kalibutan. Busa ang balaan nga kasaysayan sa simbahan magdasig unta sa kasatagsa alang sa pagpatunog paglaom ug laom nga pagsalig ug pagtuo sa Ginoong Jesucristo nga mula hutay hangtod sa pinakatapusan. Kang Ginoong Jesucristo nga nabanhaw ug misaka sa langit nagasaad nga maganti sa kaluwasan alang sa iyang matuod nga magtotoo niyang katawhan. Ug karon natong gihandom si Pope Saint Clitus nga nahimong kabahin sa pagpakailap aron magdasig sa katawhan sa pagkamagtotoo sa Ginoong Jesucristo aron makadawat sa ganti sa kaluwasan. Pope Saint Anacletus, iampo mo kami.
Mayong adlaw sa tanan. Karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Sita nga nagtao sa magtotoo sa Ginoong Jesucristo nga pamilya o gipahinungod ang iyang kinabuhi ngadto sa Dios. Sa nag-edad siya og 12 anyos, nagsugod siya og trabaho isip katabang sa panimalay sa dato nga pamilya sa Lucca, Italy nga nagpabilin sulod sa 48 ka tuig. Bisan sa kabisi sa iyang kinabuhi kada adlaw, siya moapil sa santos nga misa o kinasingkasing nga mag-ampo o bilabaw ang iyang trabaho nga nakapasina sa lain nga sulugon. Siya nagatuo ang matuod nga pagbalaan gikinahanglan ang pagkaaktibo. Ang sulugon dili balaan kun dili daghan og buhat. Ang kapulan nga tao diha sa atong pangatungdanan nagpakita sa dili pagkabalaan. Ila siyang manghingatagon, naghatag og pagkaon sa mga kabus nga nakatagad og kabalaka sa iyang amo. Bisan pa niana ang iyang pasensya og kaayo sa kadugayan nakaangkon og pagdaig nga naguna kanila sa pagsalig kaniya uban sa daghan nga responsibilidad. Si Saint Sita nahimong simbolo sa hiyas para sa kadaghanan ug karon gila siyang patron saint of domestic workers. Busa atong sampitong si Saint Sita alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios aron kita kaluyan sa Dios nga mayapil kanilang mga gilang mga santos nga nilahutay sa pagkamagtotoo sa Ginoong Jesucristo. Saint Sita, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Peter Channel usa ka pari ug martir nga natawo niadtong 1803 sa Clet, France. Si Saint Peter Channel adunay lig-on nga pagtuo sa Ginoong Jesucristo. Mahait nga panghunahuna nga nakaangko niya nga nagpaluyo nga pari sa iyang dapit ug pag-andam sa pag-eskwela sa seminaryo. Sa paghuman sa ordination pagkapari, siya nabag-o nga nanlimpasog nga mga parokya sulod sa 3 ka tuig. Ang iyang gimaniho nga tinguha alang sa pagpakatap sa Kristyanismo o ang pagkamagtotoo sa Ginoong Jesucristo. Si Saint Peter Channel niapil sa Society of Mary niadtong 1831. Sulod sa 5 ka tuig nagalagad nga magtutudlo sa Bili Seminary, pero ang iyang gugmas para sa misyonaryong buhat nagpabilin nga malig-on. Niadtong 1836, the Society of Mary gitahasan to evangelize the new Hebrides in the Pacific ug si Saint Peter Channel ang gipili nga mission superior. Ang ilang paghago sa ministry milambo o nagmalampuson nga nakahagit sa otoridad sa hari sa dihang na-convert ang iyang anak sa pagka-Kristyanos o ang pagbaton o pagtuo sa Ginoong Jesucristo. Ang hari iyang isugo ang iyang kasundaluhan sa pagpatay ni Saint Peter Channel o napatay sa mabangis nga kamatayon si Saint Peter Channel o gipasidunggan siyang martir sa simbahan. Busa karong adlaw atong sampiton si Saint Peter Channel alang sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Saint Peter Channel, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang paghandom sa pagpasidungog ni Saint Catherine of Siena nga natawo niadtong March 25, 1347 sa Siena, Italy. Isip ika-25 nga bata sa ilang pamilya, gipili niya ang kinabuhi sa pagkanunod sa Dios sa wala pagminyo. Sa nag-edad siya og 16 anyos, miapil siya sa the Third Order of Saint Dominic. Gihimo niya ang iyang kaugalingon sa pagtabang sa mga kabus o mga masakiton ug nagdasig sa uban sa pagkamaayong panig-ingnan. Ang iyang gugmang putli ug lawom nga pagtuo, gipanguluhan niya ang natad sa politika nga nitrabaho sa pagsiguro nga ang syudad magpabilin ug matinud-anon sa Santo Papa. Si Saint Catherine giila para sa pagbisita sa mga pineriso o gikataho nga nakasaksi sa kalag nga gikundina nga tawo ug gipasaka sa langit. Si Saint Catherine nagatuo nga ang iyang pagkadawat sa stigmata di mailhan susama sa mga samad sa paglansang sa Ginoong Jesucristo nga makita lamang kaniya. Ang mga paghago ni Saint Catherine nahimong instrumento sa pagdasig sa Santo Papa nga mabalik sa Roma gikan sa Avignon o lingkuranan sa Antipope. Saint Catherine nagtukod og monasteryo. Busa karong adlaw atong sampiton si Saint Catherine alang sa pagpasidungog sa paghandom sa iyang maayong panag-ingnan sa pagkamagtotoo sa Ginoong Jesucristo aron mahisama unta kaniya nga nakaangkon sa ganti sa pagkasantos o pagkabalaan. Saint Catherine of Siena, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mao ang pagpasidungog ni Pope Saint Pius V nga nahimong pope niadtong 1566 hangtod 1572. Siya nahimong yawi sa pagkahulagway sa kabag-uhan sa simbahan. Natawo siyang Antonio Gisleri sa Busco, Italy ug nagikan siya sa simpleng pamilya nga nagatiman og mga karnero sa wala pa siya mosulod sa Dominican Order. Giordinahan siya niadtong 1528 nga nagadawat sa iyang pag-eskwela didto sa Bologna ug Genoa. Sa kadugayan, nagtudlo siya sa theology ug philosophy sulod sa 16 ka tuig ug nag-alagad sa daghang pamaagi sa Dominican. Gipili siyang obispo sa Nipi ug Sutre niadtong 1556 ug gihimo siyang cardinal niadtong 1557 ug nahimong pinakapangulong tagapag-usisa. Napili siyang Pope Pius V niadtong 1566. Giisip Pope Pius V iyang gipahinungod sa pagpatuman ang pagbinatarong ang konseho sa Trent ug iyang gipamantala ang manungdanon ng mga dokumento sama sa Roman Catechism ug giusab ang Roman Breviary ug Roman Missal. To counter Protestantism, Pope Pius V nagtukod sa congregation sa mga talaan ug pagpalig-on sa pag-usisa didto sa Italy. Busa karong adlaw atong sampiton si Saint Pius V alang sa pagpasalamat ug pagpasidungog sa Dios nga nagabatunta og Pope Pius V nga malahutayon nga nagpalambo ug nagdipinsa sa simbahan nga mahimong panag-ingnan sa pagkamagtotoo sa Ginoong Jesucristo. Saint Pius V, iampo mo kami.